Hi guys, welcome back to my channel. Welcome back to my channel. Paingon ta karon guys sa Mount Caningag Mountain Park. Part ni siya sa Pintuyan, Southern Leyte. So paingon ta ngadto guys. Tara na guys. Ito bawa ra ning kurog-kurog day. Guys, dili jud sayon ang dahan ngari sa kuan Pintuyan, Southern Leyte. Kay mura taog ng roller coaster. Ang daan ba mura og kanang roller coaster ba. Pero kanang nindot man kaadyo ang atong atuan, so ato ding antusan gamay. So gikan mi sa Batu Leyte. Ang biyahe guys paingon diri sa Pintuyan. Mga 3 hours kapin jud siya. Gikan sa Batu Leyte paingon sa Pintuyan, Southern Leyte. So niabot na mi guys diri sa Mount Caningag Mountain View. Nagdag-um jud siya guys na showering magani gamay. Pero kanang makita gyapon nimo ang sea of clouds. Nindot ka adyo mura kang nasa kuan. Kinaibabwan ba sa kalibutan. Tara na guys, atong i-explore ang mountain park nila guys. Tanaw na to ang kanang mga view diri sa sulod sa ilahang park. Seven me. Kila ka adult? Ganina, ingon kila ka bata sa inyo. Agamo kay kuan 14, 13. 7. 14, 13, 14 na lang. Isa ko dong. Asa CR? 14 na lang isuot kay 14. Last 13 kay na naman pa. Agkuan bata, 1 duha. Tulo ra ka bata. Nami sa Caningag Nature Park diri sa Barangay Benavista, Pintuyan, Southern Leyte. Open Monday to Sunday, 5 a.m. to 7 p.m. Oh, 14 ta na. Yan na siya. 14 tanan. So may nasag tulo. Corkage fee. Entrance is 20 pesos. Children 10. No face mask na. No face mask na entry. Kuha ang akong face mask. Oh. Narang clouds, oh, makita gid siya. This is really another amazing spot, guys. Diri sa hilltop of Pintuyan. Great view, grabe. Fresh air. Best for camping. Photo shoot. Unya, kanang kuan, kanang picnic, and other relaxing activities. So guys, kinahanglan gid mo nga visit mo ani nga place kay aron dili ninyo ma-miss ang opportunity. Nindot kaayo jud. So guys, naana ta karon sa sulod sa mountain park. Na sila mga cottage, na sila mga sana kanang murag paabangan ba nga cottage ba. Kung magstay mo diha na. Diya guys, na nindot green kaadyo ang palibot kay one malagi pod, so manang na green pod siya. So mga tata sa taas kay aron makakita ta sa pinaka view jud sa lugar dinhi kay ingon nila makita ko no ang kanang dagat diri sa ibabaw na ang sea of clouds guys. Klaro jud diri sa kuan sa akong nindot ka adyo oy. Ya ang weather po diri nindot po ni ayon po
Although kanang murag on want to siya gamay pero makaya ra ang uwan dili ra jud nga kusog. Tana guys, mga tuto sa taas. So sa mga daplin guys, na may makita nga mga tanom sa nga kila may kunungan ani nga tanom. Pwede din si jag ka ng mao imong ikaligo guys, yung bukalan dyan. May buhat sang mama bukalan ni kila kauban sa gabon para kuno sa mawa ang mga panuhot mao na ang kila guys. So nanaka sa taas guys, nanaka sa on top of the mountain. Indot tayo ang view, wow. So nakita jud nako ang kuan, ang view, ang dagat o naapod sila kamot-kamot na sila dito na makita jud yung mga kanang arang nindot agad jud ang view guys. Mao ni ang nature part, labihang ka nature kaya jud siya. Nindot kadyo eh. Ni kakapoy atong garian. Alite. Saan ka? Tugnaw. Arang tugnaw ah. Maligid ko diri ba? Maligid ko diri oh. Kuya kayo. Ulitan siya ko nito. Hadlo ka jo. Unsa ba po nang mamanihawiranan? Israel, mapalit ka na siya. Nice view, guys. Paghihinay dia. Indot diri ko ang emay. Ngarong oras pa. Picture lang takdali. San Ricardo na ning lugaran no? Tugnaw eh. Mo din na siya. Picturean ta mo diri ti. Oh. Sana. Caningag Mountain Park.
ka, Tibi.